Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Magkining basta ka babay nga taga Tagbilaran, Bohol. Ang ito ba sa tampo, nagdasangan nga Casey. Kasi may mo ba? Uminom ka? Uminom ka? Agi pala sa ubang mga estudyante din nga yun sa tika. Kaya lang kong gipinuangan. Kaya lang kong gitonto. Sige sa ba? May mo ba klaro na ni mo? Kagangin na rin ka da? Miduol ka lang ako kay madigminatay kaghilak. Si Gerard, may lain siyang uyab. Ano sa? Kahang ka ko niya. Nakita na ko mismo sa duwa ko ka mga mata. Si Mimi, nakita ko sila nagakosloyo sa library. Hanggaw sila? Kaya sir, iya kang gipahilak? Sama na sa igso nang ako pagtanaw ni mo, younger sister. Di ko makatugot na pasakitan ka lang. Kaya mas diran? Ano ka? Nukmag ka? Imong gitunto nga akong best friend. Kung panatungod sa iyong pagbuang niya. Hoy, Hanggaw. Ang imong best friend. Mo'y namugos sa iyong kuguningon ako. Asayo na siyang wako'y gusto niya. Hanggaw ka mga... Ay! Oh, Nawa, Nakita mo na, tungod sa imong paglaban sa imong higala, tungod sa imong pag-apil-apil, nga wa ka man tagilabot yan to. Suspended ka na unta. Ay, naunsa ka man. Uy, huwag ka ba magunahuna ni Ana? Ha? Na, Ma, sold ako higala sa Casey. Masakitan ko kung masakitan sa siya. Nasayod di mo ni Ana. I'm sorry, tita. Tito, tungod na ako na among nalang hinuon si Miko. Sorry. Sorry, dili na ni mausab. Nianigi ko sa inyo aron personal nga mga hayop pasaylo. Naamong nalang hinuon si Miko tungod na ako. Okay, Rawi. Nagkasabot na si Mama magpapa. Dali noon, lakaw ta. Ha? Asa man ta? Nabugnawan ang utok ni mo. Nagkakaon ka ng ice cream. Okay na? Naibaw ka gid kuno sa makapakalma na ako, ha? Ang friends, good ta. Kadit, ha? Tubagon sa ako ang tawag ni Mayet. Hello, babe. Asa ka? Apasa ko, pi. Hello, babe. Kanang dili ko makapas ni mo. May lakaw, Miss Casey. Casey? Casey na sad? Kailan na lang Casey? Sige, sabay mo uyab ba? Ako si Casey. Nagsilo siya na Casey? Amiga ko lang siya. Unya ikaw, akong girlfriend. O, siyempre, ikaw nga akong love. Wes, dili na karon. Kung dili ka man ka na mag-aapas na ako ron, ayaw na pagpakita pa na ako. Magigpuwag ako ni mo. Hello, babe. Hello. Nga may problema? Papaso na ako niya. Apasa, tingalig masuko siya kung dili ka mo apas niya. Pero, dili man tiga mahimong biyaan. Nagkinahalan ka na ako. Na, mulayat ka pala hinoon sa bridge. Kay depressed ka. Kargo di konsensya hinoon ka. Kung wa ka pa tingali nga makamaam na ko, tingalig ako na nang gibuhat. Nasayod ka gid nga first love na ako si Tony. Pag mag 3 years na mi. Hila ka man ko. Pasag di lang sa ako kumahilak ko. Pero maluag-luag ka na nga akong dugan. Ano ka ba mo hilak din eh? Dagang ginangaon mo. Nananaor ba na to? Kiber ko nila. Basta kayo utkid kayo nga akong dugan. Pasag di lang una akong muhilak. Mayo kay Wami klase. Mag-window shopping lang una ko. Lingawan ko ako mga mata din sa mall. Nila ko mahimo sa mukon si Miko. Nang loon na rabato sa mayet. Oh, hindi ko mahimo masayo.
kaayo sila. Ako silang nasugatan. Oh, wala. Nakakita na ako si Mayet. Hi, Mayet. Oh, hi, Casey. Babe, kinsa siya? Imong friend? Akong schoolmate si Casey. Casey, meet my boyfriend. Siya si Paul. Nice meeting you, Casey. Invite ka niyo sa among engagement party, ha? Oh. Nico! Nico, it's me, Casey. Masuod ko, ha? Pwede? Sud lang. Oh. Giyatagan ko pagtugod si mami mo nga tuktukon ka lang sa iyong kwarto. Hey, what's up? Pila na kaadlaw nga absent ka? Wa na, Miss Mayet. Oh, May lain na din siyang boyfriend. O, engaged na sila. nasayod ka na di ay. Nasayod ka na sila eh. Na-meet ko na ang maong lalaki. Aksidente ko sila nakita sa usa ka mall. Shit. For almost 2 years sa among relasyon. Doon na din kami sa iyang kinabuhi. Two-timer. Oh, Huwag ko mag-down. Gaya lang di kong gitunto. Sama sa imong tuni. Mga hayop sila. Nico, Kataas sa panahon nga itong yusikan sa mga taong mahinungdan. Di ba? gipamuong mo pa. Ikaw lang may inom diyaw eh. Kapila ko, be. Kita ang kamsawi. Mga broken-hearted. Kaswerte gid nila nato, no? Kay gawas nga loyal sa atong mga uyab. Tinuoray pag ginuntang nagmahal nila. Pero may pagkuhang kasab ni Mayat, di ba? Og, usa ko sa nakahasol sa inyong relasyon. Hinungdan nga nangita siya og lain. Ay, basulang yung mga kagalingon. Dugay na sa kunya gitunto. Ang kabugo lang ina ako. Gibuko-buko na di ako. Huwag ko makabantay. Gago ko. Gago. Gago. Nico, ayaw pa sakit yung kaugalingon. Naglagot lang ko. Sa katapusan na musulti sa cellphone. Kaya ko gipapas o wala ko makapas tungod kay nagubanta. Wati ka biyahe. Nangayo ko yung sorry. Mura kong buha nga nagsunod-sunod niya. Buang. Bugo. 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 Bugo ko. Unsa may nakawang na to, Nico. Nga nang ilamantang kipasakitan. Wala kita nila tagig dili. Dili ba? We both deserve to be happy. Dili kay sila lang. Unsa ka? Kun Unsa? itry na to nga kita. Kung hapit ta sa itong relasyon, as friends, tingalig mas hapit ta. As lovers. Nico, nagkasabot ang tagsa-tagsa na mo kauna-una. Ingon man pagpati. Hinay mo ming friends, lovers. Pagkaroon, magtiayo na gyud kung pa'y tulo na ka mga anak. Ay inyong magkatampo, Casey. Meron kita mga galang kaagi ni Casey nga taga Tagbilaran City. Mayang adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Hilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni akong suliran. Ako di ay si Venancio, 35 anyos, taga Barangay Cacao, Hilongos Leyte. Ikatulo ko na kining pagpadaan ninyo og suliran. Unining higayon na, bahin kini sa 3 anyos kong anak. Punto medikal ug psychological kini. Bahin kini sa iyang behavior ug kinaiya human sa usa ka panghitabo. Mao bitaw siya og na trauma. Aron ninyong hisabtan, sugdon ko dihang 2 anyos pa siya dihang may gibati siya. Ingon nini ang mga panghitabo.
Day, des kailan? Aniya nas papa, day. May dakong nami, day. Ay, pasapa. Mo pa pagkatug, anak. Ha? Oo, sa'yo mo lagi natug ang bata. Gilantan si Skylar, Ben. Kaganiha pa ng naglangi. Mau ba? Nya, gipainom na ni mong tambal. Wa pa. Ako rin gisagyan og sponge bath ganina. Kaya wa mo ko masugo og palit og tambal. Og wa na sad ko kwarta diri. Sige lang, mangit ako pagi. Patsikap na to si Inday sa doktor. Wala ba tayo doctor on duty karon nga ma-check up kay Bernie Santo man ron? Ha? Unya, unsa man ni among pasyente? I-admit na lang na ninyo kay wa tayo check up karon. Hala, Ben. I-admit ko no. Wa ba tayo kwarta? I-admit lang na to. Ang importante nga, safe na ang atong anak din kay andihan na ta sa ospital. Ako lang mangitag kwarta. Sige, nurse. I-admit na lang namo ang among anak. Unya, kung sumaingon sa nurse. Tauran ko nog dextrose ang atong anak. Ha? Kinahanglan yun ang dextrose ang atong anak. Kaum ko ni sulti sa doktor. Uganda mo na lang kuno nato ang atong anak. Kay nagbalik niya, magtaod na siya sa dextrose. Okay, ayo halang og kupot ang bata ha. Aron dili magluhag ni tupok na ako sa dagom. Kay lisod ay pangitaon na ugat sa bata. Okay, nurse. Okay, pugnigan ninyo ha kay itusok ko na ang dagom. Sige. Bebe, ayaw paglihok. Kay matusok ko na kagmayo sa dagom. Hilom na. Kadiyo sa bitang nakikita pa? Kadiyo sa hindi. Hilom na inday ha. Okay na. Wala na yayay. Hilom na, bebe, hilom na. Kay pangitaon na yung ugat, Dok, pero natasukan ko na. Hindi ko na rin. Tanaw na to. Uy, wa man ni matunong sugat. Ha? Ibta ni. Ug usbig pangita og klaro nga ugat, okay? Ha? Usba na sab nimog tupok og dagom ang among anak, Dok. Ay, lisod kay pangitaon na niya ugat sa kamot. Maong sa tiil na lang nato tauran og dextrose ang bata. Ha? Sa tiil, nurse? Pwede din na. Kay dili klaro ang ugat sa iyang kamot. Mao nga sa tiil na lang ta mangita. Bebe, ay paglihok ka. Aron mo ka mamaayo, ay ni bebe. Okay, may nakita na ko ugat sa iyang tuong tiil ha. Gunitin ninyo mayong bata kay magtunsok na ko dagom. Wa pag resulta kung nasay sakit sa atong anak, Ben. Wa pa masataan hiya sa iyang doktor. Ngayon ang nurse, paingon na to ay. Yan. Magpainom ko og tambal sa pasyente. Hindi man ko mangaway, baby. Tambala na to imong ayay. Ben, kasi nakagakos ni bebe na to, oh. Anak. Nak, aron ka ba mamaayo ba? Ha? Uy. Ginaw ko, Ben, ang atong anak ni Dagan Palayo. Skylar, anak! Skylar! Balik dali! Skylar! Ingon og sa na-trauma ang among anak tungod sa makapilar nga kahigayon na gitusukan siya og dagom sa nurse sa pagtaod lang sa dextrose. Hasta ang akong misis naghilak nga nagtanaw sa kaluoy sa among anak. Labi na kay may dugo ng misagol sa dextrose tungod sa kalihok sa among anak. Mas nisamot ang kahadlok sa among anak kay amo pa man siyang tingalon og tambal kay di man mo inom og tambal. Mong mataghigayon nga may makita ang among anak ka mag-uniform og puti, maura na siya og mabuang sa kahadlok. Ugo niya, Ben, din ang doktor. Nagpahibaw bahin sa sakit sa atong anak. unsa man kano? Gipulmonya ko nung atong anak. Ha? Tungod sa unsa man kano? Tungod anong iyang grabing ubo. Tungod ko no sab na sa singot nga maugal lang sa iyang likod. Ang gyud ko no nga ilisan gyud ang bata nga dili magbasa ang likod ba sa dili pa matug. Mo sa day nakahilanat niya. Kung mauna, madugay pa dahil din sa ospital. Ay, ambot ko pa kumahibaw. Ay, pastilan, uy. Abi na ko, makagawas na ta. Kay, naruoy na ko sa atong anak ka mo rin mabuang sa kahadlok kung makakita og nurse og doktor. Ingon pa ganitong doktor nga paasuhan ko ning atong anak. Ha? Unsa naman sab na? Ay paasuhan ko no ba gamit anang nebulizer. Unsa?
Mao ni ang nebulizer ha, Mrs. Unya kini ipatunong lang sa ilong sa bata. Ako nang paandaran ha. Ayoko. Nak, dili mo na mangunsa. Ben, palugog sa bang gulit ng baby, aron matulong sa inyong para paaso. Nak, ayaw paglihok. Ayaw paglihok kay para manila mamayo ka na. Aron makapaulin na ta sa ato, anak. Ano yung bitaw si mama o papa ni mo? Ay, salamat. Kay nauli na gyud ta dinhi sa bahay. Kakapoy ba puyo dito sa ospital, oy? Ay, bitaw eh. Ya, hurot pa gyud ang atong kwarta. Nakapangutang pa gyud ta. Mao gyud. Pandara to electric fan, Ben, kay limuot kaayo. May palihog. Kayla, ano man ka? Unsa ka mo siya? Palihog pa ako sa electric fan, Ben. Murag nadlok siya sa electric fan nga nag-andan. Pao nga. Unsa? 3 anyos na karon ang among anak. Apan maulang gihapon ang iyang bation sa mga butang nga iyang kahadlukan. Gani diyang nasakit siya ug among gipatsikap, nangaway kini sa doktor. Ug lisod na kaing paimnon og tambal, maskin vitamins. Kaya magtuo man siyang tambal gihapon. Bisan og isagol na mo sa gatas o juice ang iyang tambal, mahibaw gyud siya. Mahadlok na sab siya og mga mag-andar sama sa electric fan o duwaan nga mutingog. O maskin ang sinilas niya nga mutingog. Nabalakan ako og maunsa nining among anak sa ngadto-ngadto. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, na trauma kaha ang among anak atong higayon nga na-admit siya ug sigihan siya og tusok ug dagom sa nurse. Pero usa ka tuig naman ang nakalabay. Nganong morag wa man sa malimot niadto. Ikaduhang pangutana, unsa may hinungdan niya ng phobia? May tambal ba kini? May doktor ba sab nga motambal og phobia? Kung naaman, unsam sab siyang klasiha sa doktor? Ikatulong pangutana, unsa may inyong ikatambag aron nga unta moinom na siya og tambal? Kay maproblema gyud mi niya kung unsa na bation niini. Kay di gyud mo inom og tambal bisag isagol pa sa iyang paboritong imnonon. Ikaupat o katapusang pangutana, daot na karon ang among anak. Kay pilian na siya og pagkaon. Murag termil siya maghuna-huna nga may sagol tambal ang amo ipakaon niya. Mawa pa ba kining iyang kahadlok? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Venancio. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra, ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-uban ta, kuyog ta, tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako, usa ka medical doctor. Kami gihapon sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto medical. Punto legal, punto emosyonal, ug punto problema sa mga ginadiling drugas. Muna na mo pagdugay, ipadala niyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Kada sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta mga sukintig paminaw? Luzon, Visayas, Kaya Mindanao. sa Mindanao, all over the world. Correct. Kaya Yeah. naman tayo internet, ug mapaminaw man tanos ato ang live stream. Yes. Nga dinha sa ato ang station sender karon. Ang atong little center partner, si Murag Termina ni siya magpada partner, si Venancio, 35 years old, taga Medical. Barangay Cacao, Hilongos, Leyte. no? Yes. Ah. Medical ug psychological ang ato ang pagasturyahan karong adlaw. Kaya ang iyahang anak nga 2 years old na admit sa ospital tungod kuno sa pulmonya. Apan, ang trauma dihang gisigihan og tusok sa nurse og dagom sa dextrose gipaasuhan sab kaning paso nebulizer ang tawag na, ani. ah. Nahadlok niya karon ko no 3 years old mahadlok na sa mga butang nga motingog parihag tingog sa nebulizer sama sa electric fan na ay duwaan niya. Oo. Lisod kuno kaayo paimnon og tambal kay mo lagi kuno na trauma. Daot na ang bata kay di man mo inom og vitamins. Una niyang pangutana. Na-trauma ba kaha ang maong bata? Sa atong higayon nga na-admit siya tungod atong magsigig tusok og dagom. Pero
1 year captain naman ang nilabay. Ngayon, di pa din nakalimot ang bata, partner. Yeah, mainumdum ng bata kung Yes. medyo nasakitan gud siya adto, no? Yung sa pagpapagtusok, pasin og dili po kaayo tender loving pag-handle sa mga nurses. So kung ang mga bata na siya ay traumatic experience, even the kanang early during the tender years silang kinabuhi, magpabili ni silang hunahuna. So hinay-hinay ninyong iwa sa iyang panumduman kung unsa matoy traumatic event kana experience niya, pinaagi sa mga suggestion niya sa inyong guidance nga mga psychologist or psychiatrist, no, nga mo guide unsa may angay buhaton kay more on psychological man ni siya, partner, no. So that doesn't mean nga kung naa kay anxiety abnormal na ka, kitang tanan mag-anxiety if there is a valid reason. Why exempted ani, no? Correct. Iyang ikaduhang pangutana, unsay hinungdan anang phobia? May tambal ba kuno ni? May doktor bang mutambal sa phobia? Kung naaman, unsa sa nga doktor? Yes, si Dr. Rene Obra. Correct. Mutambal ko Talingan ninyo phobia. na latest si Doc. Yes, tamingalan ko yung pantalan sa Ilongos kay taga-tamog tambal, no? Padati ko kuan moron. Moron. Kitang tanan ay anxiety. Kining phobia sa form of anxiety, no? Mm. So, magka-anxiety, magka-phobia ta sa mga sitwasyon nga dili ta comfortable, bag-o lang ta na-expose niya na o makahadlok. So, normal ra na ang anxiety akong balikon, pero karon sa man ni siya mahimong disorder, kung ang imong kahadlok makaapekto na sa imong panglihok-lihok, sa imong trabaho, sa imong mga adlaw nga routine works o sa kung estudyante ka sa imong performance sa school. So Yes. naa ni siya tambal daghan kay anti-anxiety medication nga mapalit na to sa mga butika, no? Mhm. Ug ang iyahang ikatulong pangutana, unsa jud kuno inyong ikatambag para unta mo inom kuno ang bata og tambal kay maproblema man siya kung naay bation kay dili gid mainom og tambal bisan pa isagol sa iyang paboritong imnon. Yes, nanatakaroy mga tambal sa anxiety o sa mga psychological problems nga oral dispersible tablet. What does this mean? Oral dispersible meaning pangangon ni mga bata, ibutang nimo ang tambal bisag di pa niya tunlon, ma-dissolve na ni siya in matter of seconds. So manindot ni siya, this is intended for non-compliant ng mga pasyente, like mga tigulang na kayo, mga bata, ang lisod kayo pa imnon. Instead nga injectionan, kay traumatic na injection partner, sakit ba na. So butangan na lang og tableta nga orally ma-disperse, mo-dissolve na siya in matter of seconds sa baba, dili kinahanglan iyang tunlon. Okay. So man inyong palito, no? Og timing ako niyo si Longos kay tagaan na mog sampol. Okay, kaupat nga pangutana daot na kuno kayo ang bata karon kay pilian og kaon. Unya, pirmi kunong maguna-una nga naay tambal ang iyang ipakaon, mawala pa ba kuno na iyang kahadlok? Yes, mawala na siya in due time, pag mudako-dako na siya, makasabot na siya, ug balikon ako sa makadaghan, na mga available mga anti-anxiety medications nga mapalit nato sa mga butika. Pero gikasubo na ako nga kini mga tambala di mo mapalit basta-basta without the benefit of doctor's prescription. Okay. No? Mao na nga ayaw mo ka balaka kay sa atong panahon karon daghan ang mga tambal available. Ha? All right, paabot na din niyo timingan niyo nas. Timingan nilang na ako sa Hilongos, tagaan to yung muron, tagaan ta sa mong sampol. Ya tagay ko moron ha kung tagaan. Dili kabot ang yung muron ni attorney kay akong kanon sa barko, gamay ra man pud inyong ihatag daghan hapon. Mao na. Mas okay tig paminaw hinaut unta nga namin naputlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod sa nasugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tata RMN. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.